topical topic by topic. But then Ikson, I want to each and every one of us to get used to kanang bitawon na to, kanang bitawon kanang textual or kanang bitawon by chapter, chapter na to ang i-learn Ikson dili ang makantak. So kung may kuglayan verse, siguro support, pero focus ta sa usa chapter Ikson. So today I will be preaching on Titus chapter 1. So the main center verse is kanang sa chapter 5, verse 5 atong basahin. So tingnan rin, gibilin ko ikaw sa Kreta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa na mahuman aron magtudlo kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod sumala sa akong gisugod kanimo. So mao ni ang charge ni Titus Ikson, mao ni ang plano ni Paul Ikson, mao ni strategy ni Paul para sa isla sa Kreta. Now, one thing about Cretans Ikson sa Kreta, kaning Kreta, usan siya ka notorious nga lugar dito sa Juan. No, actually, usan siya ka isla nga istoryahan dito kay Greek. No? Kawala man ta sa time ni Jesus, ang lingua franca is Greek. So, bisan tuod ka nang i-conquer sila sa Roma, ato nga tayo, under sila sa Roman rule, pero ang official na language ato nga tayo, para karon ang common language nato, matutag Singapore, matutag English. Hindi sila kasabot ng ginanglan, common na ito. Lingua franca ito mataming sungan, common nga language is Greek. So, there is an island called Creta. Ang kanang mga Cretans Ikson, they are notorious. See the word notorious. Notorious ba na nakita maot ilang reputasyon, no? Dili maayo ilang reputasyon. No, ang mga tao dito is ungodly, no, kanabitaw bakakod, kanabitaw rude, gani ang Kreta, atong nga time ni Jesus, atong nga time ni Paul is kanang kuan sila lugar siya nga kung gusto ka mangita og hired killer, gusto ka mangita og mercenary, dito ka maato ng lugar. No, mo na reputasyon sa Kreta, no? Ang ilahang kanang tawag ang ilang reputasyon mapalit. Ingana ang ilang background. O gani usa ka kanang famous kayo nga writer nagikan sa ilaha mingon nga kanang nasa quote na famous kayo mingon siya na all Cretans are liars. Muna gitawag nila Cretan paradox, buti pasabot, no? Kung analyze mo, maglibog ka, ano man, Cretan man siya, taga-Crete man siya, namingon sa tanang Cretan bakakod. So buti pasabot, ang istorya, pwede bakak, pwede sakto, ano bitaw, parang mingon ko nga, tanang Pilipino bakakod, niya Pilipino ko. Buti pasabot, walang tao sa akong word, kusang ni? Mingon siya, bakakod, so buti pasabot kay istorya sa nani baka ni ang istorya so mo pas mo kay baka ko Pilipino ana na mo lagi mo na kita og Cretan paradox. So much more about Cretans Ikson. So ang Creta Ikson usa sa lugar nga diin ka na bitaw ang mga tao dito dili sila committed sa Ginoo, no? Nahimo sila nga nagsangyaw si Apostol Pablo dito daghan na nakabig daghan nasulod sa simbahan, pero nakita niya nga ang kultura, ang pamatasan, ang kasing-kasing sa taga-Creta, mo lang yung gihapon bisa ada na nasulod sa simbahan. Sounds familiar, no? Murag na nasa kasagaran sa itong panahonan ron. Naganda ang mga tao na nasa church, pero ang kasing-kasing, batasan, o kantinabuhi, parehag yung po sa gawas. Culturally Ikson. So, atong bahino ning tulog ka butang atong panigsuon kanang tulog ka part igsuon na diin atong tawag ato ang ibahinon ato ang sa sayon ang calling ni Titus ang unsa nga karakter ang ipangita ni Paul igsuon para sa mga mahimong leader sa Creta kay ang mission ni Titus is magbutang siya mga leader sa kasimbahanan. Mataglungsod, iyang butangan ng mga leader sa kasimbahanan.
Kunya, kita niya nga, wala may mga komitado ni mga tawhana, mapuro mo ni sa God sinangko. So, nani ang problema o mani ang ibugaton sa kanang tahas ni Titus dito. So, atong saysayon, the calling of Titus. Unsa may tawag ni Titus? Unsa may tawag niya? No, kita tanan natin, anong titing tawag? Ikson, natay calling, di ba? Minta nga, nang may calling. Hindi siguro dari sa pagtip, siguro, pero nakay calling sa inyong pamilya. Nakay calling Ikson sa inyong eskwelahan. Nakay calling sa di lugar na di nasa katrabaho. So, what is the calling of Titus? So, that's what we read Ikson in Titus chapter 1 verse 5. Muna yung ingon sa biksa ni Paul sa iya Ikson, no? I left you on the island of Crete so you could complete our work, no? Our work. And appoint elders in its town as I instructed you. Yung pulong sa Bisaya, Ikson, gibilin ko ikaw sa Crete. Aron, imong atimanon ang mga butang na wala pa na human. No? Nanana-establish na church apan wala pa yung kanang commit Ikson. Kung aron magtundog kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod sumala sa kung gisugo kanimo. So mo na calling ni Titus. Now, ang problema sa kung dili na Ikson ang culture sa Kreta, no? Ang ilang culture, ang ilang pamatasan, ang ilang gawi, ang ilang kasing-kasing. So, kuhay din siya sa kanang Kristohanon nga gawi kung pamatasan Ikson. Apan, si Titus, itawag siya na ano kanang usba mga tao pra. Kung mayon ka, lisod dili. Lisod, pinti lisod ka. Pero unsa may atong ginagibang Ikson nga para ang mga tao mausab, gani atong kaugalingon mausab. Simbagon. Ang minagiba na ito Ikson, mao ang pulong sa Ginoo. Amen. Mao ang kausaban ang gidala sa dalang Espiritu Ikson. No? Ang tao Ikson na ingon pa dito, no? Katulitang word na let us reason out together. Nakalusot ito nga verse na ka-reason, let us reason out together. Na ang gani kung ang imo sala sama kapula sa dugo na himong sama kaputi sa nyabi. Buti pa sabot kung ang Ginoo ni mamuhat sa kinabuhi sa tao Ikson, walay tao na dili mausap. Amen. Walay tao Ikson na magkabiling na din kanang bitang nagmagahi siya kung ang pulong sa Ginoo kundi ang Espiritu sa Ginoo mo hinlo siyang kasing-kasing. Kung walay tao Ikson magpabiling na magbuhat sa kanang wala higayunan sa Ginoo kung ano na siguro na uban nagabuhat pero nanay conviction siya kasing-kasing. Kana bang sa una kanang sa diya magbuhat ka sa dili mao kanang murag natural na sa imo ha. No, murag anak na naanda na siguro may konsensya siguro may wala gyud or say wala gyud pero sa diya nga na Ginoo sa imo ha dugna na sa kay Ikson kanang no sa diya magabuhat kami kan isuhanon mo ano ako mo itong nabuhat. Muna'y power sa balang Espiritu Ikson. Nanay conviction sa imong kasing-kasing. Nanay realization sa imong gibuhat. Kung galing confidence si Pablo may padala si Titus tungod sa inana na rason Ikson. Kabalo siya nga kung ang Ginoo'y mamuhat no dili tungod sa paningkamot. Of course nay part si Titus Ikson kay siya may gasir, siya may gaugman pero pinaagi igsuon sa pakitabang sa imong pastor o pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi mausap ang tao igsuon. Amen. Muna ng confidence si Paul okay Titus misyon mo kay kung ikaw ay manunaw drab mingon ng kanon walang taon na kadaan kabuli ka ay lugar na uy mausap pa kanay sila kung mingon na ka bahala ko na yung pinunutan na because there is a power that changes like Ikson and that is the power of the cross. Ang gahom sa cross Ikson. Now, kung wala din mong gipasulod sa Ginoong Hesus Ikson sa tanan, bahin sa imong kinabuhi. Kung may bahin sa imong life Ikson, may imong
i-separate kang Lord. Example, Lord, maghilabot ka sa tanang Ginoo, ayaw lang yun yung kanina party sa akong kinabuhi na dili. Inong pa dito ko, si Lord, dili, Ginoo sa tanang abahin sa imong kinabuhi then the Lord is not your God at all. Amen. Kung naay party sa imong kinabuhi, hindi mo pang gihalag sa yawa, igsuon, gihalag, no? Anong term? Gihalag, igsuon, buhat ko mga sa inyo niya. Wala pa ni mo gihatag sa Ginoo. Na, si Lord, dili pang Ginoo ni mo igsuon totally. If there is a part of your life that you do not print out igsoon, wala na gihatag sa Ginoo. Then, if kana ma-party sa imong kinabuhi, magka-trouble gani na, dili gid makapahilabot si Lord na ano man, wala man nimo gihatag sa iya. Dili man siya kasulod sa ina ma-party sa imong life igsoon. So, the problem of the Cretans igsoon is they are kana bitang asli naginang ipasulod ang kultura sa ilang kinabuhi. Now, one thing about igsoon is kana bitang kinahanglan tang mag-stay relevant not by conforming but by reforming. Amen. Kasi relevant sa kung ginong ganina, kana bitong aduna pa'y significance. May ibang tao, mayroon sila, kana bitong pag-Ginoo, kana bitong mga tayong hallelujah, praise the Lord. Wala naman na karoon eh. Buti pa sa wala na relevant igsoon. But then we refuse to believe. We believe that we stay relevant igsoon by conforming, not by reforming. But by reforming, not by conforming. Buti pa sa may mga relevant, dili tungod kay kana bitong buti pa sa tayo kanila. Kana kita, dugay-dugay na tang Kristiyano, pagabot ni mong 5 katuig, 10 katuig ng Kristiyano, ang tinunan na, makawala ang imong mga barkada na dili Kristiyano. Tingnan na lang ka nga, may mga nabitaw ng pastor, awang kang i-challenge sa tanan ni mga barkada na di mo pa nakailas, Ginoo, dala sa church. Hanggang, kinso, tanan akong barkada, puro ng Kristiyano. Diba? Pero kung what it means igsoon na when we become born again, dili na ito gina-isolate kung kaugalingan, dili nila tabukoy ba na nila. But even ito, we start not by conforming but by reforming. Buti pa sabot, ang rason igsoon na lumupuyog yapong kasi barkada sa unang lumatog yapong ka ng lugar, ang only reason igsoon is to take them igsoon to the arms of the Lord. Nga magiguyog pa kasi ang barkada sa unang nga grabe kay Himamay kayo, grabe kay kabisyoso, di itong kay gusto kang na-enjoy silang presensya o mag-share ka sa ilang gusto. So, ang imong rason, meron mo, kuyog yung kasi itong kay gusto mo silang makaila sa imong igsoon. Amen? Ingon ng Corinthians 9:20-21 isang nag-iingon ng 1 Corinthians 9:20-21. Ingon dito. Muni pulo ni San Pablo isang samtang nagalagad ako sa mga Hudiyo, nakimabuhi ako, ingon ng Hudiyo, aron makapig ko sila sa rason, aron makapig ko sila. O kanila nga nailalom, sa balawad ni Moises na kinubuhi ako, ingon nga ilalom ni Bisan dili ako, ilalom sa mga balawad, aron pagkapig kanila. Amen. O sa dili, Hudiyo, nang kinabuhi sama kanila, ang kinabuhi ako sama kanila, nga dili, ilawon sa balawad sa mga Hudiyo, aron makapig ko sila, wala kini nagpasabot nga, wala ko nagtulungan sa balawad sa Diyos, kay sa pagkatinood man ako, umus man ako sa balaod ni Kristo. Amen. Diha sa mga huyang o pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron makapig ko sila. Busa ng pahimuyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang pamaagi. Amen. The reason na nung uy, di ba, maingon man tayo, critical, may kaswano, ang gusto, uy, ko ba itong mga na? Hindi siya, buyog na rin mga tawan na. Pero kung nakay kasing-kasing igsuon na, kanang ito, gusto na yung mga barkada, yung may gala, itong pabiling sila na mailaw sa mga butang igsuon.
Ang imong rason na magkikuyog kanila is to share din the love of Christ. Is nakagibuhat sa barkada iso, kaya nga bitaw sa unang mo, katong mga sala pa yung ibo, ikaw may lolo. Karon na nanak kang Kristo, imo sa silang nagkabigon para sa Ginoo. Niya pasuro, malain sila sa buwa, wala kang malain sa buwa, basta nakuha ang sa mamayo. Amen. Malain ang kuno na sila, dalawang sa Ginoo. Ay, diba? Amen. Gitawag ta igsoon para mahimot ang agent of God's truth in a broken world. Buti pa sa doon, ang church is not meant to conform to the culture, but to transform it to the gospel. Amen. Sayon ta igsoon na ang dahon sa Ginoo igsoon pinagi siyang pulo, makausap din sa tao, madili hindi mo ma-imagine mausap sa igsoon. Muna, itawag kita sa Ginoo para mo say-say siya pulo. Kung natingan bitaw ta na ayusay ka na bitaw nagsirang pastor kayo, namati ka sa imo, haburin kayo. Katilan mo kadawag ni tugtog tali, bulong ko ng flow sa wali ni pastor. Kanabers, ako nang memorize. Pero pero natong mga nasa kanipit igsoon na nakadungog sa tulong sa Ginoo, grabe kaayo na. Makahatag na sila paglaog, makalingkawas na sila gikan sa matayong igsoon. Ako sa una, pagpakasave na ko, nagkadungog na kung ingon na ng pastora. Pastor ko sa una, si Pastor Juan, Iboy, ingon pa to sa una nga, yung makas sa Ginoo, grabe na nakong hilang igsoon, grabe na mo yung na ko ba? Grabe, gikonteng ko kasi Lord, salamat, yung mga namin. Pero sa pagkadugay na nato igsoon, yung makas sa Ginoo, thank you Lord. Wala impact sa imong kasing-kasing, wala impact sa imong muna, pero may ato nasa dulong igsoon ato, nasa kanang nangita o pamaagi na di maluwas sila igsoon niya, kakaplang sa grasya sa Ginoo, ay gusto na may nang butang igsoon, nakadungog sila pulong ikat sa Ginoo. Amen. Mo na kayo pag i-judge igsoon ang Word of God, pinagi sa mga experience. It could be sa imo kapila na kang kadungog, balik na. Wala na relevant sa imo, pero sa tao igsoon, nag-iin nasa. Huwag ka kabalo magdudog sa ilian niya igsoon. So, we must be an agent of change. Then, ang ikaduha nga charge ni Paul igsoon, ikaduha nga tahas igsoon ni Titus is to create godly leaders. So, sa mga karakter sa godly leaders nga ato ang mabasa igsoon. So, itong basahon igsoon ang Titus chapter 1 verse 6 to 9. Itong basahon igsoon na ang usa ka pangulo sa simbahan kinahanglan dili sa lawayon, kinahanglan usaray iyang asawa. Amen. O ang iyang mga anak magtotoo, dili magpatuyang o dili masupilon. Kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa bulungaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon, dili kabuso, dili tali masuko, dili palahubog, dili pangis, dili ako. Kinahanglan hinon mabiyabihon siya, may gumaon sa maayo, ligdong, matarong, malaan o matinungnanon sa kaugalingon. Kinahanglan na magpabilin siyang ligon diha sa kasaligan nga pagtulungan nga gitudlo. Kaniya aron makadasig siya sa uban nga o makabadlong sa sayop niya to musultak meaning. Amen. Amen. So, ay qualification. Una nga qualification igsoon is kabahin sa imong self-control. Kabahin sa imong kaugalingon, no, is qualification nga panitaon ni Titus igsoon. Mo dili lang panitaon, dili umulong niya sa mga tao igsoon na dito sa Creta. O sa ingon, dili ni siya kaugalingon paningkamot. Yes, gamiton sa Ginoo pagpaksan niya, pero ang pinakadako na bahin sa kausaban sa tao igsoon nagagikan gyud sa pagpamuhat sa Ginoo sa ilang kinabuhi.
Amen. So, naay self-control. Naingon dito igsoon sa verse 6, ingon naabay ka na bitong personal holiness. No, naay ka ng pagkabalaan sa iyong kaugalingon. No? Sa akong gingon, ingon dito nga, dili sa lawayon. No? O sa asawa, ay ang mga anak ng alaka, dili patayang, dili masubilon. Subot pa sa na ay dili impulsive o dili addictive igsoon. So, ano bang may personal holiness? Amen. So, may pagpugong sa kaugalingon. Kita ni nga igsoon. Nanaayag ka ng qualification. Grabe, ingon nga, wala qualification mga lagad sa Ginoo. Naman ibaghan. It is in the text and it is, ingon pa sa verse 7, perfect but not consistently, not perfect but consistently Christ-like. Dili perfecto, dili mata-perfecto tanan, apan consistent igsoon, mga nag-strive sa pagpanglagad sa Ginoo, nag-strive igsoon sa pagkabot, igsoon sa pagkabalaan. Self-control. Kabalong control sa pagkalingon. Kabalong mo igsoon, tanang tao na urges. Tanang tao na ay kanang kuan, kanang level of kanang dito. Siguro ang mga butang na din attractive sa kuha, di attractive kan genre. No, na yung mga butang na din, ang miyawa, maka-entice kan genre, hindi maka-entice na ako. Napo yung mga butang maka-entice na ako, hindi maka-entice na genre. Muna nang kinahanglan ng pagpubog sa kaugalingon, kinahanglan nga ito ginisabdo, igsoon kinahanglan sa pumulong sa Ginoo. So, unang criteria, ingon si Titus, ingon si Paul kang Titus, kinahanglan na isang kumbre. Kadua, hospitable. Kanabang magtuhan tayo lang palay ba? No? Kanang maka-abi-abi. Amen. Manggi-abi-abi yun. No? May ka na manggi-abi-abi yun. Ang road board na narapanay sa kamay na IP-hon. No? Amen. Na-IP-hon. Buti masabot. Maabi-abi bang, kanapit ito, na may uban na mga leader sa church igsoon or sa kuan nga manggi-abi-abihon igsoon na kuan. So manggi-abi-abihon. Loving to strangers and sinners. Amen. Amen. Kada bang muna requirement igsoon, self-control, loving strangers and sinners. Sinabi itong tingnan pa nila diligence mental. So, amen. Diligence mental, umili. Para si Jesus pa. Abot man si Jesus sa mga lugar, sa mga kasasala. Nakikinom man siya o ganang void and nagkaon siya, nakisalo siya sa mga makasasala. Subok balik kayong pang-parisiyo sa iya. But then, siyang nature igsoon, mabiyabiyon siya, at tubisa nga itong mga makasasala. Ang tumong tinguhan niya, katong tawahan na, magkapig niya sa pagtuot. Muna kinahanglan ta mag-abi-abihon. Kaya kung malakaw tao, mura putag balaan na kayo, malakaw tao, bahala na sila. Malakaw tao, tras na lang, marutag balaan. Pero ang itawag na sa Ginoo, hospitable ta. Timbaya tayo soon. Ay lang, timbaya ng binuang po. Pero kanang timbaya ka lang, ito na pasabot. No, kanang, ang ubang nga tao, tanong sa tao, hindi mo mamigayiga. Born against, sila ba na sila? Born against. Hospitable tayo so. Inana ba ta? Sa itong panimalay? Amen? Sa ito was firm and stricture. Buti pasabot igsoon, able to teach and refute error. No, kabalo mo ba? So, ang ingon na rin na, sa itong last time, kung badlungo gani ka, o niya ang gabadlong si Ikuha, haom siya sa scripture, haom sa pulong sa Ginoo, dili sa sayo. Kung niya lang ipasay sa iksod, kung sa ipasaya sa Ginoo sa Ginoo. Firm in scripture iksod. So, ang kanamang leadership iksod is not about power but stewardship. Amen. Dili na siya about sa kanang ang pagkapangulo, ang leadership iksod, dili na about sa imuhang makamanda ko, nani makatawag ko yung nani. No, it's about stewardship. It's about gipiyan mo rin sa iyong mga igsoon. Mayo ng piniyalan. In your mindset, bisan pag-abog na nimo ang tugatog igsoon sa iyong sa pagpanalangin sa Ginoo,
Pero kaning tanan isong giling mo, gipiyad ra ni sa imo. Apil igsoon ang leadership. Apil ang pagmando igsoon, gipiyad ra ni. Anytime kung buot sa Ginoo igsoon, pwede ka ilisan. Muna ingon nimo nga, wal gihatag na sa Ginoo, wal gisamot sa Ginoo sa imong mga palasunod sa imo ha. Buhata igsoon ang pinakamayo. Pareho na nang magdiling si Kuya Jules sa buwag o nasi kanding, magdiling siya sa pistol, magkanding dito do kabuk, magdiling ko si mo niya. Pagbalik niya, ang kanding niya, perting niwa nga. No, yun siya, ano mo, tarong o pagkaon. Buti pa sa wala kung na imong mayong piniyalan sa iyang idiling. So, the same thing, ang leadership, ang pagkapangulo, ang panalangin ng iso, tibilin na nas Ginoo sa imo. No, ito nga, tubod ni pasok kay kuan kanan sa amo ko ni kuan ang gipiyo ni mas Ginoo sa imo. So makinahanglan ta ayo nga mo manage sa mga butang may gibutang sa Ginoo sa tuwa. So what are the key principles in steward leadership? Una ison is taking responsibility. No? Kaya mga butang na ison is kustodyan tani, kustodyan. Buti pa sa bawat na, sa like terms of kustodyan. Giro, ano ka buti giro? Kana bitong, ako, maabot ang time na i-account ka sa Ginoo sa mga butang na ibilin sa imo. Ingon si Lord, di ba, kitagan, matikag maayong, kaya katingong, ano gamita para sa Ginoo? Di ba maayong panabot, maayong magkamamapang, ano mo dihatag sa Ginoo? Di mo manong imong pansam. Pansam, ano, ayaw kang bat-bat, no? Ayaw kang explain. Talit na iso, nagyatag sa Ginoo. Kustod niya na, hindi responsibility sa mga butang, nagyatag sa Ginoo sa tuwa. Ikadua, iso na is ka ng service. Kanabitong, we serve the needs not only for some igsoon, but to others, especially, no? Ang imong kinabuhi, ang imong tayong igsoon, imong gihatag sa pagpangalagad igsoon ngadto sa kinatibuk-an dili lang sa imong kaugalingon. Murag ka nang matulpisan na si Manong Rezigal. No, ilang gihatag igsoon para sa kinatibuk-an. Nay service igsoon, nay paghatag sa imong pagtahan sa imong kaugalingon, sa imong oras para sa kayuhan sa kinatibuk-an igsoon tinadagan. Ikatulo, nay accountability. Accountable takes off. Nabitaw na gitawag ka na nabitaw kanang human responsibility. Bisan bitaw dili ang intali mo ang taong iko ani igsoon walay no nakabuhat og sa laod no nakabuhat og dili mao ikaw isip ko ani igsoon isip ikaw kanang leader niya, ikaw ang director kanang supervisor or leader niya. May responsibilidad. Ngayon kung ano man sige, may ka ng accountability, so, no? Bisan ang dili ka direct na nakuhaan, ang wala na igsoon, ikaw mo'y iyang superior, ikaw mo'y direct na leader, na kay tulubagod. Huwag na natin tulubagod igsoon sa Ginoo sa panangdutan na sa kinabuhi. Kanabitaw, Atong nako yun na doon ba na naisulat bitaw sa kapagbata na isulat siya, ang ditro convict siya. Padulungay na siya sa Silya Electrica igsoon while nasa Silya Electrica. Padulungay na siya isulatan ng mama, ikaw din kung tulubag mo na ni. Kaya sa unang nga higayon na nangawat ko bike, wa yun ko rin mabadlunga. Ato, ang akong pagpangawat ko bike, nahibong nga nangawat ko bangko. Nangawal ko nani, nakapatay ko nani. So, muna yung inon, kung siya, nakay responsibilidad sa buwan. Of course, ang bata, naman siya choice sa iyang desisyon. Pero, sa pagka wala naman paglupa igsoon, nakay responsibility igsoon, nakay accountability. Nakay tulubag ko. Ganinang kita, dili kita muna kung may mga igsoon sa mga bisan pag balik-balik dito ka, bisan pag lugas ng kasikasin, ito ang istorya daw sa ito mga ato bitaw nga pamilya, pariente, higala, igsoon na di na wala nagtarong sa kinabuhi, nasa dayang bisyo, galaiya lima, yung istorya ta, balik-balik pa sila. Ito kinatay accountability.
natin libagon sila igsoon. Wala na to gihikaw igsoon, paristorya sila, pag may sila igsoon. Amen. Ikatuloy is ika-upat igsoon is kanang empowerment. Ano ba empowerment? Kaso kanabitong imo bitong ihatag ang tanan ng resources, ang encouragement para siya igsoon magpadasikon. No? Kinahanglan siya doon siya. Kasi kinahanglan mo para mo-start ka sa kong pagpanikamot o kani. O ihatag ang tanan si igsoon. Kanang gusto. O sa hiling na igsoon, imo ihatag, isuportan ng igsoon. Nayuban nga nakoy kailang nga kauban na pasol sa kadayan nga ang bata bitaw kay ipili ni mga wapay 2 years old. Mayang yung bata mo drums. Palitan yung drums igsoon. Mahalaga yung palit ng mura din. Para sa bata, para niya siya hilig pa rin. Hilig man siya maghapak-hapak. So ina na ba, ihatag din mo unsa ang empower mo sila igsoon. I-provide ang resources, tagaan mo kung ganang pagsalig, tagaan mo kung ganang dito ang avenue na siya maka-grow igsoon. That's empowerment. Amen. Kunay, really igsoon na din na pastor, kung sino ka mag-pastor, ay akong ihatag ng tanan sa imo ha. Tanan akong libawan, tanan akong output akong ihatag sa imo kung gusto ka. No? Inana ba igsoon? Naka-empowerment. And the last thing igsoon is kanang long-term vision. Long-term vision, no? Kanang kitang buti pa sa na kita na ito igsoon, kanang dili lang tayo pangkaroon. Pag malaw tayo, natuwa ang igsoon, natuwa ang long term ang planning. No? Ang ito sa nasod sa Pilipinas karon, ano may itong Pilipinas ng pagpabilig na pagpuli igsoon, wala iban, walay long term igsoon. Kada presidente, lalay plano. O niya, kung plan niya itong previous na presidente, ang tanan nga tinguha, ang tanan nga sugda na ito, ang tangon ito, okay, ang credit, mahatag mo siya, magsugod ang pagkukuha. O niya, pagkahuman na mo sa iyong termino, na apo'y lahi nga mo puli, lahi na po niyang plano. Wala yung long term. Wala sila kasabot pag ginanang long term. Muna na ito po, dili lang sa national, aso sa lokal. Sabot sa lokal. Wala long term. Amen. Ako, wala dyan po, dili ko against sa dynasty. Kumayo ang dynasty. Kumayo nito ang pagpadagat, dili ko against na. Pinanglan din nga. No, ang uban ito, direct case lang, dili ka pwede nakay parenti sa kono. Naman ay balaon mo nila na, dili ka pasar-pasar. It's because it's all, kung ay long term na panahon Singapore, kasi presidente sa Singapore, anak ko po ni Lee Kuan Yew. Kung sa'yo plano siya papa, di pa tayo yapon. Ang Singapore sa una, sa iyang pagbiyak sa Malaysia, so naghilak din sila. Ayaw, naghilak sila, nagpakiloy sila sa Malaysia, na bili sila ng tamon, dito na ilang una. Ma-wash out yung mga kanang buti pa sa malugdan sila sa kubrihon kung wala ang Malaysia. Pero visionary man ang ilang ko, ang ilang leader, nalantaw man niya, kinanglan na inanay kong buhaton. Ang Singapore wala resources, ang Singapore wala mga gagpong farms, isla na sa igsoon, napagay mga bundok-bundok, pero lukat Singapore na igsoon because of the long-term igsoon na vision pananawon sa mga leader. Nabot na tanan. So, leadership igsoon, muna kinahanglan ng akong patungon. Ako, I fail as a leader, I fail as a pastor, kung wala yung tao na mutindog, mas labaw pa sa kuha igsoon. Kung ang tao na mutindog, ang magpuli sa kuha, sa pastor igsoon, ang iyang nahimo, kay dili makalabaw sa kong nahimo. Failure ko nga nagkabahin, ano bang wala ko nagkahatag sa iya sa tanang hindi kinangan araw, mas malabuan pa ko niya. Ina na dapat ng kasing-kasing igsoon. Dili lang sa leadership, dili sa iyong pamilya. Uban mga bata, igsoon, overshadow sila sa success sa ilang papa.
Mga mama, no? Look at katong anak ni Mariam Defensor sa Tiago, wala ka pa sa ubar, kaya ang mama taknat siya, sino ito? Hingkod, ano man, naulawan siya, yung nahuna, dili dito maka, but then, if you are a leader in soul, hindi hatag ang tanan para sa inyo. Pour out yun. Amen. Amen. Ikatulong, corruption of false teachers. Amen. Sa Krita, naidagan kayo mga tao na din, nagkanabitong, kung sa itaw nila, nag-Judaizers, na iyang i-mix ba, ang Christianity o ang Judaism ba? Kanang mga legalistic ito, lingon nga, kung ikaw Kristono, ginangan na magpatuloy. No, sa ila, tuloy sa Todas Pilipinas is for hygienic purpose man, pero sa ila ha, it is a covenant exor. Covenant, no? Kinanglan, dili ka makaon ng ginana, no? Dili kinanglan. Particular, no? That is legalistic exor. So, na yung mga tao dito sa Krita na legalistic sila exor. Itong basahan sa Titus chapter 1 verse 10 to 16 exor. Sa ito. Kaya dagang mga isuwahi, labi na kantong mga magtotoo, nga kinanglan, tulion, o tanang dili, tulion. Nag-isbot sila, ang mga butang na walay pulos, maoy. Nag-isbot sila sa mga butang na walay pulos, na maoy nakapasalaag sa uban. Kinanglan, punumon sila kay nagsamok sila sa mga panimalay, pinangis pagtudlo sa dili, angay, unta angay, tudlo tungod lamang sa makaulang tuyo sa pagpanapi, anay pagpanapi so. Usa sa ilang mga propeta mismo, taga-Krita, mingon, ang mga taga-Krita, bakakot, mga salbahis. Kaon pa'y, gano'n na, o takulan. Bal natin sa gusto. O tinuod, ang iyang mga isulti, pusa, badlong nga sila sa walay pagpugong-pugong, aron, makabaton sila o gustong pagtuon. Amen. Kinanglang, nagiging sila motuo sa mga tinutulong, sumilangan sa mga Hudiyo, sa mga subuan, sa mga tao na salikway sa kamaturan. Kanila nga nagpukli sa tanang butang, kanila mga pukli, tanang butang-pukli. Apa niya itong mahugaw, ulay pagto, wala kayo butang na pukli, kay hugaw man ang ilang ano na o tanlag. Biyangkot sila sa ilang pagkaila sa Diyos, apa ang ilang buhat, wala nang matuod nini. Mga talamayon sila, masupilan o dili makabuhat kung maayo. Amen. So, na yung ingon, so, na yung mga leader daan dito sa Krita, kinanglan nga i-reforma sa Ginoo. Nga naman, nasa yung mga nagkadayang tulungan ng insun, na deception sa nakapaisalaan na ito sa uban. No? Una niya na, sa verse 10 to 12, na mga ilag-ilad. No? Tingnan sila, kinanglan katuliyon, kinanglan kainangin, sunod kasi namin nalagda, para may mo kinaghimpi na Kristohanon. So, wala may katulog sa pag-vlog na na-exon. Sa verse 11, ito dito nga, dagang tao nga, mini-exod, ilang i-exploit ang mga tao para sa sapi exod. Dayon, ang verse 14, ito sa katong ng mga tao na diin nag-promote exod sa Jewish legalism. Legalismo. Legalismo sa mga Hudiyo, kinanglan nga, dili ka makawag sa inani particular warning, dili nani dapat imong buhaton, legalismo na exod. Kung ingon sa San Pablo, rebound them sharply. Their minds are corrupt and they don't believe in God. No? They claim to be believers, but ingon si Paul, their minds are corrupt. No? Ilang hunahuna, ikson na hugawan, ikson, wala din sila misalid nito sa Ginoo. Amen. Even if you are ikson, born into natawag ka sa Kristohanong na pamilya, Kristohanon na panimalay, pero kung wala agad na ginunod, ang grasyas Ginoo sa imong kinabuhi kasi igsuon empty gud imong kinabuhi. Religion gud ang ipahiyo yun sa imong. So, sige mo dito sa katapusan, itong katapusan na itong nag-i-gawin na noon ay mga alam ka sa chapter 1 itong verse 16. So, verse 16. Niyangkot sila nga nakaila sila sa Diyos apan ng ilang buhat wala nagpatuod nini ang palamayon sila masupilon dili makabuang ng mayon. Doon na may Kristohanon na badlungod gyapon. Daghan. Badlungod gyapon igsuon.
Buti pa sa mag-inan sa ng badlunga. Ikot si Ingon ni Paul, badlunga sa walay lipod-lipod. No, badlunga din sila na walay humuno. Badlunga, Ikson. Pili mo yung badlunga, Ikson. Kahit bagaan. So, kinanglan Ikson, nga ito silang badlungod. Ito silang may maya, no? Kita manggod, nani manggod ito ha. Ito manggod palablo ng atong peace of mind. Para way lambat, para walay samu, walay kuan, para way samu. Kabalo pa kay Ikson, kung bilib ka na mo siya, mas masakop na yung kinabuhay wala na sa madadlong. Pero sa pagbabadlong ni mo, wala sa nipatuon, imo magdatuhan imong part sa pagbamadlong. Ma-realize na ito, hindi mo maparealize sa iya Ikson. So, kinanglan na, sama ni Tito Ikson na gibutan sa sakrit, kinanglan na magpatabang pa sa Ginoo sa paglid Ikson. Paglid, no? Dili lang tayo gitawag para sa mahimong leader o kanang mga pangulo sa simbahan. Pero tagibutang sa Ginoo na batasay itong panimalay, na batasa ito ang eskwelahan. All for God's glory, Ikson. Now, last verse, Ikson. Titus verse 1 verse. Wala na ng Titus 1, 9. Wala. So, let's all stand, Ikson. Manindog ka. Atong examine atong galing ng pagdala, Ikson. Yung kayo na ako ang paminaw ng pulong sa Ginoo sa itong kinabuhi. Ano na ba yung mga butang Ikson sa sermon na di nakahatag kanina Ikson sa realization.